student from Davao del Norte State College po. And we are currently studying Bachelor of Public Administration. I am Princess FUENTES, and along with me are my group mates. I am JONESSA, TELLEROS. I'm MEKYLLA, OLPINDO. Okay. And as our final requirement for our major entitled Ethics and Accountability in Public Administration, we are tasked to conduct an interview po with a public official who's been in the service for how many years. And thank you po for accepting our invitation. Okay. And before we formally ask questions, could you please introduce yourself po? Okay. Good afternoon. I'm Kagawad Erlinda Amadora FRIAS. Single. Taken. Ay, kata na ninyo. Paan? Byuda. Okay. Presently residing at Porok Barakuda, Barangay San Pedro, Panabo City. Now, we will ask questions po. Okay. And please time service. Ilang years in service? Years in service, when I was a KB chairman, nagkabataang barangay of Barangay San Pedro, since 1985 up to 1991 as KB chairman before the SK youth election. So after the Gabatang Barangay, so the SK take over the positions din. As konsihal po, Ilang years? As elected barangay official, 5 years, extension of 3 years and 3, from 1988 to 2023, as number 4 elected barangay official. Then during last election, my second term, I was elected as number 1 barangay official, barangay kagawad of this barangay, Barangay San Pedro. now for our question number 1 po, before that, please keep in mind po nga, you can tap us to take a break. Kaya pwede matamad na po. Pause. Sige. Number 1, what is your main advocacy during your years of service? Of course, my advocacy to help people, to help the constituents, especially health services, social services, and of course, the elders, senior citizen, the children, and of course to help. Number 1 is to guide them and to help, especially the health problem, and of course, how to deal with people in our rural area or urban area. Number 1, bisag busy, basta even night time, even anong oras naata nga nagaserbisyo sa ato ang barangay as barangay official. Labi na sa kababaihan. Women's sector. Ito yun ang ginatabangan para ma-flip or dili po sila mapabayaan, mapasagdan sa atong barangay. Daghan kaitag mga problema na nag-arise, pero ato lang nang na smooth kay ato mang gitanaw nga nagpapili ta, syempre i-appeal ta sa yun anak nga serbisyo. So main purpose is a public servant is a public service. Yes. Dapat may appeal ka para makatabang and isa kang mag-lead sa katawhan from barangay captain, the executive or the legislative. Kami man dyan ang mga legislator sa barangay. So dapat isa sad mi nga mahimong model, mahimong isa yun nga dili ingon nga ang imong posisyon maoy magkontrol sa mga tao, kun dili ang mga tao tan-aw nga bisan unsang orasa, bisan asa makatabang ka sa ilaha, makatabang jud ka sa imong kabaranggayan. Una akong ginaingon nga ngano ni appeal tungod
aron sa pagtabang nga isa ka sa mga kamot o isa ka sa mahimong haligi sa barangay nga diin from the barangay captain makatabang ka. Yes, ko. Kap! Na si Kap. Ato na ng potlon. Si Barangay Captain Lili. Ang taga fisheries. Sa ilang kurso, Kap, conduct lang po sila interview sa ilang subject. Ato na nang entertain sila. Atong Barangay Captain, Honorable Randy Boy Kagapi. Kap, ang mga estudyante na to sa DNAC. Itong SK. Bahala daw, basta kayo magkahuman sila sa ilang last nga tahas. Ilang kurso nga public administration. Sila Juday. Nana sila sa second year sa ilang kurso. Yes, padayon nga gyapon mo kayo kahimuan kung maprofessional. O gani. No. Sige, ikaw na siya. Sige Kap. Kay ba naman Juday, busy ka kaayo. So ako na lang ning entertain nila. Sige Kap. Sige next. Pwede mo ito i-cut, no? Sige, next na ito nga kuan. Now that you've mentioned that your advocacy is about serving the people po, can you cite a scenario where your professionalism was questioned and how did you handle it? Of course, daghan dyan na itabo nga bisan gibuhat na nimo ang tanan, imo nang gi-focus ang imong oras sa mga unsa pag-solve ang mga problema sa barangay. However, makadaot man sa imuhang image or makadaot man sa imong profession, pero nagpakumbaba lang gihapon ka. Humble lang gihapon ta bilang barangay official kay kita naman yun ang nagdala sa barangay and one of the barangay officials. So bisan na-touch o natamaan na ang imuhang ego, pero sa mga pagdaot, hindi na makalikayan sa imo sa mga critics, sa mga negative comments. However, ato lang gihapon nang gihandle in a right way because as I said, ang pagserbisyo maogyod ang atong focus and maogyod ang una natong gitagaag atensyon, ang pagserbisyo. So although na ate profession, pero atong gipaningkamutan nga dili maka-hamper or dili maoy maka-distract to serve people at makadugang pagani og challenge nahimong challenge pa sa atong part nga mas maningkamot o mas mulihok bisan pag naay daghan mga sagabal, hindrances, daghan kayo kay isa man na sa mamahimong bisag nagbuhat ka pero ang after all sa pagbuo maayo o dili na gyud ay mga consequences. Andam lang gyud ta mudawat. Was there ever an instance where you had to be subjective in your job and how did you manage to overcome? Of course, nahitabo. And it was happened during my third or second year of my service at barangay elected official that our council, siyempre, nadyo na yung mga argument, na ay mga distractions, na ay time nga nag-session, wala nagkasabot sa primero. Din by and by, nadawat kay naaman panultihon nga if you're a good leader, you must be a good follower also. So, amo gitan-aw nga once kung akong patulan ang mga subjective nga comment or ang mga subjective nga mga bagay-bagay, mas masira ang among unity, masira ang relationship bilang elected, and masira gyud not only the council but the entire people or the entire barangay mas masira. So dapat dili jud nimo na patulan and be understanding na lang, be patient nga imo gyud nang i-accept the acceptance, and of course it's a learning kay diha pod nakahibalo ka nga doon na di ko'y sala na ako'y lapses, naamang po di ay ko'y kakulangan. Kay wala may taong perfect, no?
even sa pamilya, then how much more nakigmingle na pug ka, naana pug ka sa set of people nga naana pug sa gawas sa imong panimalay, gawas na pug ka sa pamilya. So you have to adjust, then by and by na ang learning process nga ingon ani magyud ay ang mangunsihan nga imo yung ang key o susi nga mahimo nimong ma-achieve nimo ang mga estudyante sa fisheries conduct interview. Konsihal Jongjong Ocampo. Jong, mamaya na tayo, Jong. Ya karon dili gid maiwasan no. Pamilya gani na magkasiraan, na mga sip-sip sa mother, sip-sip. Pero dili pud mamahimong strong ang relationship as barangay officials kung wala po tong mga nahimong subjective nga part po sa inyong pagdala. Kaya kung wala na, ay mura na ko, okay naman di ko. So, pag naana to, kabalo na ka mo depensa, so next time kaya na nimo nga i-adjust imo sarili and you can control yourself nga dili dapat ingon ani, dili dapat pinasika-sika kanang so na dili dapat inamal kinahanglan pangutanon sa nimo sila kung okay ba to, okay ba to nga akong privileged speech, okay ba to akong question, okay ba to ako ang report, basta naagid to sa mga first quarter of first year of your term o my term na encounter ginatanan. And next po, how do you stay committed to delivering services impartially regardless of political affiliations? Of course, isa na in my committee, especially the violence against women and their children, the VID. And not only for that, nagahusay po ko diri kung akong duty, even not my duty, pero humingon ang sekretary nga, ikaw ang gustong husay sa tao. Maunay giingon nga, do not be impartial. Do not be impartial, tama. Do not be impartial. Sa ato pa, ayaw pabori lang ang isa. You have to be fair and partial lang. Ibig sabihin, matawag nga, time pa, naglibog na ko, no? Tama ba to? Impartial, tama. Ay dapat di ay, excuse me, fair ka, unya imo yung igahin nga, kuan ka kanang naag ka sa tunga. Ayaw paburi ang isa, ayaw paburi kundili. Dapat kuan ka nga impartial, tama na kay impartial, impabor man jud ka sa pikas. So dapat dili ingon ana. Kay ngano makaingon ang mga tao nga siya magani naghusay, siya ang nasa tunga pagkaumanhuman pag uli nila. Murag dili mami kontento atong paghusay ni Linda tungod na siya gipaboran. Paminawon nimo, please listen to both sides bago nimo sila i-judge or bago nimo sila advisean nga unsay buhaton next meeting or next session or next hearing. Ang akong gi-mention mauni ang during hearing diri sa barangay, during mediation, kay naaman tayo diri 3 consecutive hearings before musaka dito sa lupong ng tagapamayapa, then another hearings 3, then after that pwede na kung di gyud ma-settle kay sa barangay, it's only i-settle gyud nato amicably as a barangay level ang gyud ta, wala gyud ta ingon nga diretsong korte dito. So naay mo submit dayon, mo pirma sikap nga i-submit kung gusto ninyong padakon, mangayo silang endorsement to higher court. So mo pirma sikap nga dili gyud makaya the barangay level up to the lupong tagapamayapa, pero dili gyapon ma-settle amicably. So dito na ipasa, so mangayo na pug endorsement ang client. So ingon ana dapat naayo ka sa tunga lang, kanang dili ka mo mudapig sa isa, di mo ka mudapig sa isa ka the respondent and the complainant. Dapat fair ang imong pagtratar sa ilaha. Akanikons, how do you ensure that accountability to the people you serve? Of course, managot jud ka ana
kung napalpak ka or naakay pananagutan, labi na gyud kung gikuhaan nimo, gihikawan nimo sila sa dapat nilang masayran. Example, dapat kung unsay naa sa barangay, it should be in a transparent method or transparency ang atong dapat i-apply. Kasi diya makita sa katawhan ang good governance. So in the good governance, tanan tao pwede gyud nga musilip sa mga unsay nahitabo ron. Dili pwede nga ang mga konsihal nagpa-pretty lang diya lingkod, unya nagpa-sitting pretty lang di ay unya, wala di ay sila masayod sa ilang trabaho. Dapat kung naakay sa laod nga nahimo, hukman ka sa mga tao, imo silang istoryahon nga i-explain po nimo imong side. Dili po dapat nga pabayaan lang nimo explain imong side nga during assembly dito man ang twice man every semi-annual during March and during October. So dito nimo na i-discuss nga imong i-explain during sa imong delivery sa imong speech nga ingon ani na ang barangay may committee, ang committee sa bawat isa nga ani nami. Kay kung unsay among salaod, unsay among gamay nga mga lapses, kinahanglan masayran po na sa tao, especially when it comes to figure, when it comes to pondo, the funds of the barangay, it should be all constituents should know. Kasi dili lang na sala sa usa ka tawo, the buong council madamay tanan. Even the barangay captain kung aduna kay accountability sa barangay. So imo jud nang isettle para nga ang mga tao dili makaduda nimo nga aduna di ay kay mga salaod sa barangay. So imo na lang i-open smoothly nga istoryahan ta ni kay delikado kung hulala ni lagi ana. So bilang barangay official kung duna po kay kakulangan o doon na po kay nasala, imo dyan ang i-accept nga. Dapat, managot ka, anak. Imo dyan ang tubagon. So yun, anak. Sige, sa number 7 nga question, how do you make sure you are fair when dealing with family or friends? So, paano niyo mo avoid bitaw o ka ng giving special treatment sa inyong mga close friends sa family? May karong daghang big issue no basta labi na sa ayuda kay doon mo ni sa luwag so wang na appeal. So, paano mo avoid so in my part personally, masakitan ko no. Although dili gud pud ingon nga wala ta nagtan-aw sa katawhan pero naamanggoy mga panghitabo nga di pud maiwasan, especially musulod na ang politika ng activities no. So pag musulod na siya, wala namin na sayo di na mo hold na pikas partido o sa pikas nga set of candidates. Pero kung ingon ana man nga mga tao manira, mo lagi to kung gingon ganina, explain na nimo kutob sa imong makaya. Pag naapoy kay bawal naman ang bullying ron, di ba? Dapat ipatawag na to sa barangay to avoid nga mudako ba. Patawag sa barangay, then talk to them, then explain nga nung sila lang, nga man nga ang ayuda, wala man makumpleto ang tao. Nahulog man selection, nahulog og kanya-kanyang pili because doon sa dugan. Pero try nga imong i-explain kay ang dakdakan gani sa tanan sa barangay officials mo jud maingon jud lakas na sa isa ka konsihal, lakas na siya sa purok leader kay ngano sila tanan nakadawat sa tag 10K. So ingon ana dapat explain nimo niya, dapat kuhaon po nimo ang punto nganong nahitabo to, ngano di ay kinsa ug asa ang source of money ug nganong sila lang. So para ma-avoid na siguro naagyud ang communication no, communication pag-contact sa hingtundan kay makasira man ang relationship. Imagine pro leader wala mo tingog ang pikas kumari niya because they are thinking pili-pili gipili pero wala man na igipili kumbaga sa taas na gagikan
ang selection or sa taas gikan ang mga listahan the national nang hingi sa barangay mga listahan about ana niya diri sa barangay gipakanaog diri man selection na sa mga purok ang ayuda pero ang mga barangay officials pagkapanghunaw ngano mauma na ang mga tendencies nga wala sila mo direktag even sa barangay captain na yung mga tendencies nga dili makahibalo nga makurat na lang mi uy to ano release dito kap na ano release dito speakers barangay kap kay balo ka ana maulagi pero nagsubmit man tag pangalan ana 1,500 household pero nganong 232 ra ang gikuha so sa proseso, sa ilang protocol, dili na nato saklaw, dili na nato hawak ang ilahang ang sitwasyon. Only the barangay officials, mumanis lami sa barangay, pero when it comes to DSWD funds, peso funds, dili na namo na saklaw. Kaya ato sa barangay level, kita ra gyud ang nagamanage sa ato ang budget, sa ato ang mga tao. Pag anang na-enjoy, imagine, ang ayuda, i-download daw to dire. Gikan sa budget sa DSWD. Niya atong city, CSWD, o gani na, city. DSWD, the national na yun, ang pakanaog ng mga abundang pag-ayuda, ana ba? So, ang barangay, gusto yun unta fair, no? Ato yun untang, pero, kay gusto na to, matagaan tanan. Pero even imong anak dili gyud kay yung listahan ang maghari. Mao gani. Wala kita kay balong ano. Sige gyud kalibog kay labi na apoy naghawak ng mga kuan ba. Mga nagpupunta wala na. Nagpunta. Sige, next question. What value is most important to you in your work? Ang akong value nga importante gyud sa kuha kana yung kasaligan, trusted ka sa imuhang mga tao sa katawhan niya, naagid nimo ang kanang imo ganing kasing-kasing naagid sa tao niya ikaduha kutob sa imong mahimo when it comes to financial imo silang tabangan kutob lang po sa atong kakayahan. Unya. O yun very important nga bagay. Unya, kinahanglan 24/7 ang imong pag-serve. Wala ka nagapili og tao. Wala po ka nag-limit sa imong oras as long as kaya nimo. Basta wala lang kay gibati. Wala lang kay gibati nga nagkurog-kurog ka pero kay kaya pa man nimo bisan nga di kalinturahon mi magpayong mi just to serve and to help people ana man kuns na diri ka nang naghikog bisan og alauna naog ka to ang mga tanod pag-ingon nga kuns naay kuryente diri nagpitik-pitik kay murag masunog tawag ka sa fire sa fire tama pag-ingon nga kuns ang Davao Light o musiga din nga poste tawagan ang Davao Light or banwag sa city kuns naa diri nabanggaan nga tao tawagan ang Committee on Peace and Order mga tanod pag-ingon nga kuns wala ra ba kanang naa diri bata nga naay ginikanan diri nga gisuntok-suntok ang mga anak tuan kuns naay asawa nga gikulatag bana adtuan. So mauna siya ang mga kaso nga imo jud atimanon kay that is an emergency especially ang ato mga pobreng town walay kakayahan mo atong hospital right away. So imo gyud ang i-guide. Ganyan ang mga gitawag og ganang gitawag yun ng mga kinasing-kasing nga serbisyo o serbisyo sa katawhan nga gikan yun sa imong pagpaningkamot o puso yun ang naguna dili kay self-interest kay kasagaran ko diri conflict of interest mao po'y makasira sa atong gani. Sige, next question. Have you ever faced situation where you were asked to do something that went against your beliefs? Kanang kuan ka na choose between following orders or staying true to what you believe? Naagyapon ko anay na experience because di man yun nakatingalahan nga ang mga konsihal naman gina mga tao
lagi may mga tao nga gipanghawakan pero gusto nilang sudlon kay gusto nilang hawakan pod kay mo man toy strong weapon nga kusog na pod ana no pero kung ingon ana na namo ko'y prinsipyo life ko principle in life kung asa ang akong tan-aw nga asa tanapita nga pwede tang makalihok freely nga dili labag sa tao or dili supak sa katawhan dito ta bisan pag unsa pa siguro i-offer dili ka sa amuha basta tagaan ka kay kana lumalabay lang ang imong gitanaw ang karon ug ang kadtong matabangan pa nimo sa sunod nga mga adlaw not only once twice pero kinahanglan long term of service kinahanglan gyud tarungon nimo nga ang tanan wala kay gipinig wala pug kay nasagasaan nya ang imong prinsipyo tabang yun sa katawhan. Mauna siguro ang susi nga meron mitaas po ang trust sa tao. From number 4, taas po ta. Because siguro sa atong track record nga, bisag gabi, bisag babae, bisag hangak-hangak, kay gihubak, pero at least nakaserve ta until na human po na mo among first term. So, what are the most unforgettable moments of helping people during your service? Kana pertig yung naghanang di malimtan ho di malimtan nga bisag musakay ka o among kumong-kumong para lang habulon tong nangulata kadtong habulon daghag moments nga ang among mga barangay official not only sa ako akong partner sa health magina siya ang among bae diri sa kanang ilumad ang amo apong ubang mga konsehal nga lalaki mag hand in hand magtinabangay pod para nga mahimong successful among lakawan ng gabi gani ang di po na mo malimtan kuyog mig mga tanod magrubing isa na nga bisag ma-encounter na mo nga na ay loko-loko tuwa pod mi naka-witness number 2 bisan og gabing dako bahala nagnay mga rumble tabangan gihapon na namo nga masitel nga mahipos siya nga dili siya magkahatag og damages sa barangay then ang mga illegal gambling po diri bisig dauto nami pero amo jung i-impose the policy and guidelines nga bawal madakpan po sila amo pong gi-emphasize nga dakop mo ani ang PDEA mo ani ang police PNP amo pong ginatabangan gina-assist so daghan sa 24/7 na mga duties and responsibilities daghan ang mga paghitabo nga dili gyud namo malimtan nga especially adto pandemic time nga bisag dili na ta pwede magkaduol but amo gyapon gipaningkamutan nga ang communication moadto gyapon mi sa mga purok magrubing basig na ay mga bata didto nga nangaligo nga daghan sila wala mag face mask tapos adtuan na po namo ang walay ayuda nga nangasuko nga wala pa sila mahatid bugas so kadto nga hitabo mo gitoy very memorable sa mo ang paglingkod as barangay official kay 80 mi naglingkod pagka 20 o pagka 19 pagkat March 20 full blast na gyud ang mandato sa national nga distancing overnight yun media 24 hours a day or 24/7 nga among ginatan-aw kung kinsay mo in, kinsay mo out kunya tan-aw na mo kinsa tong niya ginamonitor sa health kinsa tong mga naka abroad nga wala sila na quarantine. Sa among last question kay mga ano man may public administration sa mga public service gyud may lagi mo dagan siguro og mayor or presidente yes in the Pilipinas. in the future who knows So unsay ma-advise nimo sa mo ang kuan lang gyud ako ma-advise kung na-action mo desire o naga-aspire mo as public servant musulod mo sa public service ani lang gyud na endurance malahutayon naapod mo'y kanang patience niya kana bitaw gitawag og
grabe bitaw ang pasensya, grabe ang inat sa imuhang paghatag yun nga kanang dili gyud ta mainitong ulo niya. Ikaduha, sa ganina pa na ako ginabalik-balik, naguna gyud ang puso niya. Mauto endurance nga kinahanglan mula hutay hanggang finish line nga kinahanglan mahumani mo imong termino nga wala joy ingon nga dunay mga tao kung mahimo wa magi perfect nay naauntay kanang mga elected officials nga wala sila nag-apas nga mamahimo lang nilang himuong good time, mahimo lang nilang sideline ang barangay, kinahanglan dedicated ka, kinahanglan ang imong pagserbisyo tiunay, kanang diri gyud sa puso niya. Ikaduha ay last gyud nang mahal gyud nimo imong trabaho because ang imong purpose to help the people and to help the constituents in the community nga makahatag ka og tabang sa imong pagpaningkamot og sa imong pagka-elected official miangat pod ang katawhan. Ana lang, so kinahanglan dedicated yung ka sa trabaho niya. Mahalin mong trabaho kaya na may uban. Di man nato ma-mention pero na may uban god sa taasan to sa ubos nga para sikat lang ka. Ang imuha lang sikat ko kay midaog ko niya pero pag abot sa serbisyo wala di ito'y oras. Gusto lang niya nga sikat siya niya makadungag income ang pagka-barangay official, ang pagka-city officials niya. Mas mukwarta siya. Naingana nga ma-improve ang niyang lifestyle of living. Naiuban nga dito lagi sila para maka-earn pag more nga kwarta. Pero dili ang iya kinasingkasing. Kay daghan man mga nanulod nga dili pud sure sa ilahang paglingkod o dili purely gud gikan sa kasing-kasing kay ay nalagdagan hatag na to sa uban kung dili ka kinasing-kasing nga magserbisyo kung imo kibit balikat lang kag nay problema siputon lang nimo dili na ining hangyo kalimtan lang dili na good servant dili maayong misulod ka sa public service. Adto na lang ka sa ubang bagay nga din pwede ka kay labi na oras talent di man kayo importante tungod daghan man dili professional pero financial hatag pugag yun kay nga naaman yun na mga igtabang most of all oras gyud ug ang imong kasing-kasing nga bisan og kinsa wala kay gipili patas ang imong pagdala sa barangay mapobre sa imong tan-aw bisan pag way hugas antil pero kay naamang gipangita man ka so imo siyang atubangon imo siyang dili mo tago-taguan na one thing more dili pud nimo siya sika-sikaan kay wa kay katungod masuko nila depende na lang kung giharas na ka depende na lang kung gibuno ka o gipasipad-an na ka kay pwede na to ng filean og action. So, maulang na that is the last. That concludes our questions. But before we end our interview, we would like to give some compliments from your answers. Starting from, salamat sa imong pagdawat sa mga invitation po, sa paggahin sa imong time, and sa imong answer, nakaingon jud ko galang. Grabe si Cons, no? At a very young age, naibadaan na jud niya from KB to konsihal. Nanin siya heart to pag-render of service sa public. And salamat po kay murag gamay na lang ang public officials nga gina-uphold ang highest standards of ethics sa ilang pag-manage sa public and makita jud sa mga po nga na jud ang transparency, accountability, and heart sa pag-render of service sa mga tao. Salamat po. Thank you. Kung mo yun observe. Ako din po is makita din ako nga naadjud ang public service as public trust. Kaya makita ko po sa mga tao like before ni dagan ka nag-top 4 na ka ma'am tapos karon kay ni top 1 mas makaingon jud ko nga grabe ang trust sa mga tao kay from number 4 ni kalitrig number 1 and grabe pud ang service ka na committed sa imong public service ma'am kay daghan kag advocacy niya impartial jud kaayo pag sa base sa mga katubag mo so salamat jud nga opportunity.
Oo, sige, thank you kaayo. Ako po no kay dugay naman minakailan ni Cons and Oo, gagmay isa pa po sila. si Silingan Cons ni. po nga makaingon ko ba nga isa ko sa mga witness na tinuod jud ang public service gyud ni Cons gyud nga Tinuod. najud sa kuan sa ang heart niya sa mga tao gyud labi na sa pagtabang gyud sa mga individual dili sa pagpili-pili nagyud saya ang kanang pagiging ano ba patas gyud sa iyang pagserbisyo sa katawhan gyud and witness gyud ko na og tinuod gyud ang katong gipang ingon niya nga sa interview niya so kana lang. Thank you, Day. Wala sip-sip ato, Day. Pasko meron, Day. Char. Sige lang, daghan kong daghan pa, pero time is limited man. So, by next time ninyo nga pag-ani, you can also interview another konsihal. Basta in may sa kwarto, sarili, sa kung alam po to. As our token of appreciation po. Uy, Hindi na kamamukha ni Cons. 3% ra ni. Uy, thank you kayo. Para rin sa ako. Thank you kayo. Tawad kay Christmas. Kuan. Kaya nga anak man na no kanipod nagsunod po ni sa mo ang agi because I am a youth leader before 1980s and then until now pinan ako I'm 60 na during that time ay nagburag 16 lang ko na nag-umpisa nag-chairman og youth sa simbahan diya sa San Pedro Young Catholic Association chairman pagka 16 pagka 7 pagka 1985 na po KB na po, elected KB official, KB chairman na and sa federation na yung secretary general sa Tibok Panabo para sa kabataang barangay. So, ingon ana ang atong pagserbisyo sa atong Panabo City, the Panabuans nga mga katawan, most especially dirigid sa San Pedro. Kay din himan tagi kuan. Bisag nag-transfer na kay kung Luzon for how many years no, nagkonsehal na po dito pero pila na to kay years din pagbalik na ko diri interest na mong paghihapon ang tao. So, meaning to say, ilang tanaw siguro, isa po ni sa ato ang treasure o isa po ni sa ato ang na mahimong haligi lagi sa barangay. So, thank you po. Thank you sa inyong gift nga gihatag. Thank you for coming over diri sa atong barangay just to entertain one of the barangay officials so that masayran po ninyo.